Mayong adlaw kaninyong tanan mga travelers no. Naami diri karon, na ako diri sa Pikas nga lawak no, nga nagtan-aw ug nagsudong sa kadalanan sa Tagum City. Ang Tagum City karon mura og asinso na kayo. Nindot na kayo ang palibot. Daghan na kayo ang mga kahibulungan nga mga butang ato makita nga nindot na gyud kayo no. May butang mga travelers nata diri sa Mr. Libet, no? Kanya si Cheche. Kung adunay mga kanang yes na sila dito. Kung natin mga special needs sa atong mga kaigsuunan, natin special na mga pangkinahanglan nila, palihog lang sa pag-report o tanaw na ito sa atong mga. Okay, nagalinya na, no? Nangaon. Mga kaigsuunan na akong i-emphasize ko sa flow sa kahilanan niyo. Kundi kamot na to anin allergy no. Kanin ayaw natungod sa ako, gawasanan lang gid ni siya. Mga young people, palihog ko regulate sa out of in flow sa ako ang kahilanan sa ato mga bisitahan. Palihog ko check na dili magsugat, dili mag-counter flow ang in o out sa isa ka aisle. Sa mga kaigsuunan na to, dili lang mo na mo patindugon dayon kay kapoy kayo ang pagtindog. Mas nindot kung maglingkod lang sa ulan ng taon. Pero daw kamot kay magtingkod ng mga young people. Sanay, asan sila kay? Sino mga balita? Marita, ganyan nagpagkuhan ka, di bayo. Kakay linya oh.